Sige, pili. Okay. So, what's up mga igala? So, karon adto mi sa upon kay managkop mi nya kanang kuan man sa kunoro mga igala no kay fiesta sa Bern sa Nabigla man siguro saya pero mangadto mi karon mga igala no kay pasalamat sa syempre sa atong subscribers ya. So kayo ninyo ato tanyo. So dadto na to atong kalipay dito. Pasalamat ato. So buang nga siya takaroon. Oh, sapre. Oh, sapre. Lalawa tas bro. Bantay dong, palayin na mong artista dong. Ha? Palayin mo. Pagulatan ng tao. Nara may kuan de pantala. Iyo, no? So, ganiha pertigin na mo lakaw-lakaw, no? Gikan pa mi sa Luok, Mandawi nya, naabot na jud mi dire nya, after ato kay nakadagkon na jud ta. And karon paway sa taga-diyot may gala kay grabe manglakaw na sa daig uli. Sige na pud taglakaw, daghan kay tawo diri, oy nauuna ko. Payit ba yun, buang? Payit ba yun? may kwarta ta. Ay na, payit ba yun? Turan. So karon may gala no kay naglibog na bigon sa imong buhaton. Boy Suki. Pagsuot na mo kaganya simbahan may gala. Actually, dool pag imya sa simbahan niya. Nakulbaan ba dyan na siya? Naglain pag ginayang lawas kay. O daghan jud kay diri may gala no. Napo diri si Boy Buang. Hello Boy Buang. Dabog sabot kaganya may gala nya murag nagabian na jud me kay naglakaw pa biya taon ning mga way kuan. Day lang soon if kuan na niya tong vlogs. Palit na biga mo sa grabe panganday. Anyway, dagko kitag tingog Giris Plaza no? Plaza, asa ni siya nga plaza buang sa Upon Good. Upon Lapu-Lapu. nalagi na dip diha no? So Upon Lapu-Lapu, barangay ning Upon buang di. Barangay di ay. So ubay jud ang tao, halo. Sana all puti og nawong. Puti rin merkado mo ni merkado rin. Lain po to sa Mandawi. So if okay ra kay may mahigala no, if magdugay pa jud mi dire, bahala ko may panihapot kay mabusog ra mis mga talata. Busog tag tinanaway sa mga kondoy. Mga tagsa-tagsak. Pero not always. Na dakop kubi. Wala. So padayon nga punta. Noon niya maglako-lako pa ta, manuroy ta pero paway sa may gala kay grabe jud mo singuta kay gilabang na mo first bridge gikan sa Luok ari sa Upon. So kuyo ka diri wa kay kwarta. Bantay manudlo ka. Magiging kwarta. Ligid-ligid pa kag di ka palitan ha. Magnaabig ka mag-uli ron. Ulit kuya. Puro na ako. Sige, pili. Baba, di ka ulit. Laki na iha eh. Ay, kung kapili picture doon. Okay, ano ko, ilulot ano. Namoy ikot zero. Sampol na ito. Pagkita niya sukot.
Unsa ta sa Hopes Dorm? Agla, makakita ang bayot. Kwarta! Lala! Lala! Ayun. So lago gaming Hopes Dorm karon mahigala no. Asa ko do? Layo ko. 7 minutes. 7? Ano yung mahigala no? Another set of lakaw-lakaw. Naabot na jud ni, we are here. Gikas bertig taas ang lakaw mga higala. Naabot na jud mi dire nya ang among naabtan pungko gyapon mi pahuway gyapon mi din balik ta po mi lakaw ikataw-taw lakaw-lakaw ra mi among trabaho dire ambot lang ano ni. Ako na to atong padung sa kuan eh. Ha? Ito, lakaw to. Sawan sakay. Lakaw lang to. Layo ito oy. Lakaw ta padung ulit daw. Sakay dai. Layo kayo. Yan na may terminal doon na. Sumuha na ni mahigala no pagkalaayan naman jud ay ani din hingapita. So pa mi kalakaw-lakaw mahigala kay kapoy kay mong lakaw gani ha. Ikan pa mi naglakaw nya mulakaw na pod. We chose to walk. Asa na po kuno yung lakaw ko. Kapoy. Uy, kakapoy nila ang mahigala. Ha? Lakaw ta? Katon si Cambridge lagi. Matay. Layo na to. Di layo mo dito kontra di ari. Dol mo dire kay sa dia ka maglakaw ka padung ka bridge. Padung ka Bridge sa mga daunan. bridge ah. Mas layo nung bro, tanaw bro. Ganitong ganyan. Oh, nasa Kung sa diri to. Dara mga poblasyon nga niya. Daram bridge oh. Mau gani. Nya dara simbahan nga niya. Giduulan ganing paho. Dol na lagi na bong. Kabuang gani mo. Duo ra bitaw na bro, gigi ka may kutamiya sa una gani. Dali. Nakauwan ko. Dol na lagi na No. bong. Dulo na. Bridge na gina dia oh. Oh, bridge na dia oh. Sa bridge ba? A bridge. Oh. Bridge oh. Yan na pata dire. Lakaw ta padung dire. Lakaw ta mo na 9 minutes dire. Lakaw ta. Oh. Lakaw pa kita padung dito. Yawa maning lakaw. Nakaw to. Nakaw to. Ha? Lakaw. Kayo kayo. Hello, exercise to. Malingaw. Buong wala. No? Action. Oh my love. My darling. Ay po So karon may si Gabi Concepcion, my father. My father. Hello guys. So karon may gala no kay padong na ni Ole. So mo na to ang among laag kunuhay. Kapoy kayo. Lingkod lang. Oh, lingkod lang. Pati gingon nga. Lingkod lang. Okay kayo. Buti gingon nga manadkot ra. Managkod. Naabot sa Hoops Dome. Lagi. One ami kasabot. Hoy. So karon may gala no kay so lang yung may gala no kay kuan man nya nga saan nagimig asa mi padung karon. Isa ka mong So mapan. gisalig na lang namo sa Google Map kung asa mi padungon. Oo. Tumigal lang, mamatay gingon nga. Mamatay. So, mo to dagang kay kanang fans bitaw. Dagan kita fans. Ya, mo to mo. Asa dito padungan ni? May tabuan ni ro may gala o asa mi padong ani. Mada sa mubulang kristal ato mi paingon. Muto asa ka niya Yan lang. dagang yagyan nun. Karong pati may kari no. Crossing naman eh. Sa naman eh. Karon no akong tuhod. Kuha na kayong tuhod, mga igala. May tabuan ni Ron. Kung may kay boss may tabo. Salig na lang namo kang buang ang tanan no. Di wala may kadumdum sa dan. Buhay na mitri no. So, mga sakit na no. Kita
Tabuan ni may gala, lakaw na po may sa bridge no, labang na sa ni. Puno, pero wala na may kaibaw kung saan na yung dana, asan na yung padong. Pabigingon lakaw mo dito. Okay na kay. Tibog na may asa may padong mahigala kay amot na. Kay kasi mo lakaw. Lukdoon ina mo sig din siya mo lakaw. Lukdoon ka na mo. Ngani may gala. Naglibog na mi, nagkuha na mi diri, debate na. So happy na gyud. No? Happy na gyud ta maabot mahigala no sa bridge. Nalabang pa mi kay amot lang lagi. Mas nindot man ni maglakaw mahigala kay exercise. Ya, mag-abs na to ang naong. Anong masasabi mo, Do? Ha? Anong masasabi mo? Ha? Anong masasabi mo nga maglakaw na ta? Mabango siya. Mapula. Kaag na mo mahigala no, wagi sa kayay challenge. Way kananay. Mao na siya. Ibutang na ni title, way sa kayay challenge. Tuyok Gikan sa simbahan. Simbahan sa upon, tuyok sa updom, balik na sa luok mahigala. Way lakaw, way sa kayay challenge. Nawa ang iyang kuan, iyang naong nananay abs. Muna sa kapoy ba udi? Way sa kayay challenge. Nalothan ko. Okay kayo. Yes, karon may gala no? Kay sa tuang way sakay-sakay challenge. Naluthan na iyang tiil. Ang usa naluthan na iyang now. So, padayon nga putas paglakaw na to may gala no. Nya nanaman ta sa bridge brog nakaginawa na tagamay. Di sa maganiha nga murag libog jud tag asa ta paingon. Naglibog jud tag asa. Gisalig na lang sa Google Map ang tanan. Sama sa akong pagsalig niya. Pero iya lang ikong Gila. So lakaw na po ta. Padayon ta update ta mo kung taon-taon if abot na mi. Pero anyway, murag ka na makakot ko ana sa ni kay daghagay motor diri mahigala no. So padayon na taon niya. Here we go. Yes, what's up mahigala no, kutas-kutas na jud. Murag kaya pa ni no. Nakaroon na namin to nga sa bridge. Hapit na jud mi maabot. Buti yung challenge karong gabi na may gano, way sakay challenge. From Luok, Mandawi to Open Church, Mahigala, largo sa Lapu-Lapu Hoops Dome, timbalik na po dari sa Luok. Sagka sa bridge, pertigyo ko ta sa Sibuy Buang. O sa inong ika-istorya sa tong challenge karong gabi na buang. mapula siya. Mawala. O sa to, nalotsan ko. Nalothan ko. Oh. Sakit kayo. Sakit kayo. Wow! Oto nga oh. Lai may nga challenge may gala dama ni duha man ka challenge nahog na kay wala mi man hapundaan nakaw mi kinani grabe ko tasa mo ko malipong diri kay Elvin na natay fear of heights social natatumoy sa bridge jud karon. Yes, hello, what's up mga igala? And abot na jud mi sa Luok. This will be the end na jud sa amo ang vlog karong gabi na mga igala. Dayon if bago pa mo ning channel mga, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update sa mo sa mga bagong videos. So ay klaro nga i-upload panamo no. So daghang salamat sa naabot sa diri sa part sa video nga naningod mo tan-aw no sa muhang boy sakyan na challenge. Yang murag na kutasan jud ditong nakita mga igala. Grabe jud akong singot pero gid akong basa and mga una ta uli ka ta to dito sa to ang boarding house. Boy buang mga higala. Isa yan, this is B-Boy Bugoy. Nagya po may gala mo papasmall tayo sa kasakit sa tag-sa-tag sa ninyong mga lugan. Bago po mga nga vlog, don't forget to subscribe to click notification bell para update sa mga sa mga bagong videos. Kaway klaro, naglagom na kung wait ang nilakaw. Nagkakain salamat sa pag-view. Bye bye.